Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Adlaw karong Sabado, November 16 tuig 2024. O karon dahil no, atong sugdan ang katapusang sumpay sa Bagong Bayani nga ang sender si Maribit o FW sa Singapore. O karon no, dito maglangan niya ang katapusang sumpay sa Bagong Bayani. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Lalo diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumalaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gapon ni si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayon ta karon ang katapusang sumpay sa suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Maribeth. Padayon ko sa kong kakugi sa trabaho sa nasod sa Singapore. Bisan pa man og nagatuksik na ang taras sa kumpana sa Pilipinas. Sa pagkatinuod lang, nawagtangan ako kaluoy ni Robert. Nanglapay pa ang daghang mga adlaw o matagbuwan at ko ipada kang jesta ang kwarta alang sa lain-laing mga katuyuan. Usa ka adlaw ni Ana, nabalitaan na lang nako nga na-missing ang akong manghud ug ang suspect mao si Marcy nga iyang hinikugma. Sa katapusang bahin ining akong suwatampo, akong isay-isay ang dugang mga panghitabo hangtod nga nakauli ko ug balik sa Pilipinas. Kaya ko lang kitaon sa kukakukig panikamot. Mga kong ipating at duriya. Nagpinahalay duwala ni Sel. Kundili ikaw, Marcy. Kinsa man di ay. Hello. Maribet. Hasta ko, naglibog na aning kasuhan. Wala ko mahibaw kung ang ngayon ba kong mutuo aning Marcy o dili. Ipadayon yun ang pagpasakag kaso batok ni anatawhana pa. Aron ang korte na mo ay maghukom kung saan ba siya o dili. Hangtod karon, wa pagyapon ikita ang lawas sa imong igsuon? Wa gyud.
Naluoy na kay ko sa kong amahan nga pertinag yung guula, day. Day, kung gipatay siya sa iyang uyab nga mo isuspek, hain masad ka ang patay ni ining lawas. Mao ni misteryo nga way insaktong tubag. Kung asa gid ka karon si Giselle. Diyos ko, hapit na lang kumuhuman sa akong kontrata. Og nabilanggo na ang suspect na si Marcy. Apan wa bakit ang lawas akong manghod ka si Giselle. Diyos ko, ayaw gitukod ka tinuod ang gidudahan sa kadaghanan. Nga gipatay si Giselle o gihipos pag-ayo ang patay ni ining lawas. Dili pa ko andam nga mawahag akong manghod. Hello, Pa? Hello, Maribit. Ang prosecution ba? Di pagkanauban sa iyang hukom nga kuwang ang mga ebidensya batok di atong Marcy. Sa ato, Pa. Naabsuelto ang suspect, Pa? Oh, Maribit. Pa, unfair ni alang sa kong manghod nga hangtod karon wa pagyapon ikitag hain na. Unya, unsaon man nato ini karon? Mamahimong gawas no na unya siya. Samtang si Giselle, wa gyud mahibaw ikon asa niya tagui. O kon buhi pa ba o patay na ni. Wala kita'y mahimo. Ipagkadaog naman ang desisyon human sa 5 ka buwan nga marathon hearing sa nasoy nga kaso. Papa Macario. Magkapasang buyo ang justice. Dili magkapatagbawalan ka na itong mga tagtungod sa biktima. Wa na laing nagbuhat sa ingon alang nako pa. Katong Marcy, angay gid uta siyang madugta sa bilangguan. Ginoo ko, naabsuelto ang suspek sa ingon ana lang kasayon, day? Kuwang kunos mga ebidensya, day. Maong, giabsuelto siya sa huwes. Paita biyan yung pobrita, day. Uy, day Maribit. Hapit na lang ko mapauli, pero nagpabilin nga hanap ang katumanan sa pagkabuto gustisya para sa kong igsuon. Dugay pa ba kang bauling ano sa ato, Gobet? Hapit na gaw, Makoy. Duha na lang kabuhan akong paboton. Oh, bayo noon. Ano bang nakapangutan naman ka, anak, gaw? Gobet, ikapoy na kong tago sa kamatuoran, oy. Matagadlaw, kanunay kong gitulisok sa kong tanlag. Unsay buot ni mo ipasabot? Ha? Unsa, gaw? Gaw, makiksulti ko kang Teo Macario. Karon makuha na ang taon-taon ng nadugta nga patayng lawas ni Giselle nga imong manghod. Gaw, Makoy. Gaw, may nasayran ka babahin sa paggawa ni Giselle? Ha? Gaw, di na ko kayang pagtago sa kamatuoran. Mabuwang ko kung dili ko kiniitugan sa otoridad. What's up? Hinaot nga hindi ko mapasaylo, Gaw. Gaw. Gaw, pagsulting unsay mo na hibawaan, Gaw. Silo ako ninyo. Pero, si Robert, may utok na nindanan. Gaw, Makoy. Kami si Robert, Gaw. Mao ang naglugos o nagpatay ni Giselle. What's up? Ginoo ko. Nga nung nakahimo man mo na sa kong magod, Gaw. Nga naman. Wa ko makasabot sa kong kaukalingon. Humanton ako madungugikan kang Gaw, Makoy. Prosesong ik-agaw nako. Pero nganong nakikonsabo man siya sa salbayes sa kumpana aron himuon ang maong brutal nga krimen. Hello, Papa Macario? Maribit, ang imong banghod. Dapal ka na
Sud sa septic tank sa inyong pinuyanan. What's up? Ginoo ko. Naanagin sa state of decomposition. Kay sobrasal 5 buwan uman sa'yo pagkahanaw. Tinuod gina yung gitugan na rin ako ni Gaw Makoy pa. Nga sila ko ng Robert mo nilogos o di patay sa kong bangon. Na-surrender man si Makoy sa mga tinugyanan sa balaod. O si Robert, itakop nining buntag lang. Mga hayop sila pa. Mga salbahe sila. Maribeth, our condolences for the killing of your son. Thank you, Mr. Garot, sir. We will give you a mourning token aside from your indemnity pay. Thank you for your very nice service here in our family. Thank you, Mrs. Ra. And Mr. Garot, thank you so much. Good luck for your trip, Nani Maribeth. Mupauli ko sa Pilipinas, kakasakit pero ako kontan. Kasakit pala doon. Nga ang mga responsable sa gidangatan sa akong igsuon. Mga tao nga doon rasad sa akong kinabuhi. Si Robert nga akong bana mo'y mastermind. Og si Gaw Makoy nga mo'y nagsilbing accessory sa maong krimen. Maribeth. Papa Macario. Mama Maribeth? Ma, mingaw na baya kay ko nimo. Ako sad anak, suy-suy. Gimingaw, kaayo ko nimo. Bad kaya kong Papa Robert, ma. Patay din niya akong Tita Giselle. Preso na noon. Gabaan. Bayran niya presuhan ang iyang nahimong krimen. Mukauwa na si Papa Masa. No? Oh. Dako palagi ko, miyas magong Papa eh. Suy-suy. Wa kay makitang haya sa imong igsuon kay gipalubong mandayon ang na-decompose na diyang patay lawas. Giselle, ka doon nahitabo man din mo. Gano man. Dagan pa man utakay kong mga panghantoy. Gusto pa utan ako suklian kas kadaghang tabang kay mong nahimo na rin ako. Sakit kaayo pa. Ilabi na kayo ang mga kriminal. Bawang akong bana o akong pursusong igagaw. Daluoy itang kay ko sa buutang sa bayan. Bilanggo itaw nung 5 kabuan kapin sa sana. Dili siya ang naghilis. Gusto kong makikita ni Marcy pa. Mangayo kong pasaylo niya sa sayop kong pagtuo. Mangayo kong pasaylo sa dako na kong gituho ang sayop, Marcy. Di na nato ikabalik pang nanglabay. Tagasabot ko sa mga gibati at kayo na. Musa gipasaylo na tika. Salamat, Marcy. Kudain man karon na himutang ang kagdi Giselle. Di na libalipayo na siya. Nakabuta ang hustisya siya ang brutal kagabatayon. Marcy. Sakit pa nagdita po. Ang kalit na pagkahanaw ni Giselle. Ang ako pagkabilanggo kay ako ba'y nahimong suspect. Apat kinahanglan na ito mag-move on. Alam sa kalinaw. O kalinaw sa pagtaliwa ni Giselle nga to sa laing kalibutan. Labas pagyapos akong hunahuna ang pagtapang ni Giselle na ako. Aron makapang-apply kong trabaho sa laing nasod. Gamitan niya akong tinigo, Mati Maribeth, oh. Haladay, uy.
Tingali gamiton po na ni mo, Day Giselle. Sagdi lang, good. Naman bitaw ko'y trabaho. Sweldo na masad ako sa sunod adlaw, ti. Salamat, Ani Giselle, ha. Dako na ning tabang sa akong pagpamedikal. Maugid, ti. Makabawas raw niya ako ni mo puhon, Giselle. Kung tuan niya ako sa laing nasod. Ayoko na guna ako na ati, uy. Basta naalanggid ko. Dako, nagigikag na himong tabang na ako, Day Giselle. Dili man ko makamahinanaw ni mo, tigod. Kinahibaw ba ako nga irresponsable ka ng bana ni mo? Giselle, gibigaw na kaayo ko di mo. Giselle. Ganun ni ani pamagyo ka. Aron tulisukon ko. Ha, dili pa igo ang pagtulisok nimo. Ninyo. Sa dakong sangay nyo gihimo sa kumanghod, Robert. Makoy. Gaw, Maribik. Ayaw kong sangpita o gaw. Kaywa ko igagaw nga baboy og luog. Madugta mong duha sa bilangguan. Og bayran ninyo ang paglugos ninyo og pagpatay sa kumanghod. Mga mananap mo. Mga hayop mo. Nakaput man tuod ang hustisya nga gipadangat sa akong manghod. Apan sakit hunahunaon nga ang iyang kamatayon ni Sangko ngadto sa usa ka lubnganan ilawom sa septic tank. Taw-taw na kining maong sugilanon, Priscilla, apan labas pagyapon kaayo kini sa akong panumduman. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Maribeth. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Maribeth dinhining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.